Kuya, magpasahiro ni guys, si fruit soda ma si limonin. Suda. Oh, si fruit soda no. Guys, kuya magitang pasahero ka si limo fruit soda man. Rabbit. Pila may pamasahin fruit soda, Kim? Ha? Kwinta. Pila? Kwinta. 50? Butangi, sana all. Di na ma'am, di na pasahero. Na, bayad na niya. Naibayad si Ja. Sabay jang bayad. Niya. Kuya, guys, kuya Wun, man nagpasahirong Kim Kim. Ilong. Ha? Hatag ilong. Hatag ninong. Uy, kuya, man tong langgam ah. Nasmag malamag kalit. Kuya, tug dadardapik mo dasmag to no. Patay dito. Buing langgam. Sa tubog lang manatan. Hello, Ming Ming! What's up, man? Ang sarag! Rabbit din ang iring man eh. Alam mo, apag purmaloy. Apag purma pa. Arang kahimus. Arang kahimus ka, Ajo. Hawid pa. Hawid pagkraho. Sa, sana all. Hawid. Kuya, wun imong iring, day. Kuya, wun imong iring. Sada. Kuya, wun man nagpasahirong kim-kim, guys. Tanawa. Nagpaliot-liot man, guys. Tanawa, guys. No, go. Stilan. Pipip. Paliot-liot man dyan siya. Larga, larga na. Larga, larga. Larga. Wop, kumbate. Sikad. Sige, larga. Kinana kay pasahero. Sikad nga rin pa dong, ibabaw. Tumba ka, di lagi. Sige. Kumbate. Di lagi. Nana guys, nana pasahero kim kim guys niya. La sige. Kumbate. Teng teng. Si fruit soda. Awit fruit soda. Nilusot nang imong ikog. Panggunit. Panggunit, dali. Panggunit. Gunit fruit soda kana nag-rider. Gunit, gunit. Eh, hinay fruit soda. Larga day, larga. Gunit. Ah. Isuotoy mo shoes ka. Isuot sa tong shoes di ani mo. Oh, balik. Tawli ka sa tawli ka. Guys, sila sa kuya magbantay ni Kim Kim na rin magbike-bike. Kay Mang Harvest ako dadto sa amang gulay. Mang harvest ko karon guys sa mang pichay. Pichay, sikwa ug pipino pa no. Pipino ug palidya. So maka-harvest na mi karon guys. Sakto pud kay mga sila sa Ma'am Marilyn. Ares Alicia kay ares sila manabo karon. So nako ipadani mga gulay. Mang harvest ko karon kay tunga-tungaan rin namo rin mga pichay. Na guys, kay grabe naman dakuan tawo sa masikwa tanawa guys. Ah. Sana all, grabe dakuan na guys, sagsikwa. Oh. Ano nga ba, pupuon ron. Harveston. Dapat ya. Nga na all. Ano guys, sama na ang harveston kay grabe nang dakua. Kinakunan mo ni kinuha ng bunga, dadapi segunda diya. Para mo na harvest guys. Eh, se, po naman nag-ija. Sige, ta. Dakua pa no. Hindi uy. Dako sila nan kay ron natay sila na sa tong mga gulay. Sunod, karing pipino. Na guys. Ah, ano bunga niya? Pipino guys. Lugmay. Matoy pa. Pero danay dako. Ya guys. Amo na rin hamar harveston ya. Handa rin atang tangan guys na dako naman. Ito na una bitaw. Okay guys, dena. Dena guys. Bunga sa atong mga laguan. Yan. Nga, sa kinilaw. Para sa kanilaw guys ba? So guys, hanap pa sa palidya. So guys, parang kagwapa ka ago. Parang kagwapa ka dyan palidya niya. Wow. Fresh pa dyan eh guys. Lipay dyan Dennis Mamron. Fresh ka dyan ka ago. Dito sa may ano. Okay. Tara ma'am. Gagmay pa maguban. Tanawa ko na. Ya, Okay, pwede na ni. tanawa ko na. Pa guys, ya. Abre ko na, abre. Gumatoy pa ma'am. Ha? Gumatoy Ada pa. bang pa dyan sana? Ang sani kay gamatoy pa ang. Maluoy ta mo po. Dis uban. Tari pa, pwede na rin pa. Oh, yeah. Dara guys, nagsuo na diya. Hala, bugag na sila eh. Diya. Wow, sana all. Gagkuan na siya, nagbuon. Buon. Magbuon si Ja, pero Pero sa tumulak siya na tag-ah. busok. Okay. Lami siguro na siyang palit sa Yan na, guys. Kana kana. Food. Pwede na ni, guys, kanina. Okay. Okay guys, yan. Ang fresh gulay. Ah. Uy, hala na ni bunga. Hala, sana all na, guys. Ay, Yan. katmagan na siyang adlaw. Eh, butangan ka na. Ah, butangan man jagwak dari, guys, nga laki kay ro mo buhi si Ja. Buhi na na. Buhi na jud na si Ja kay dako na. Ano guys, na tay pabuton di ah. Kubas sa. Tara guys, mag-harvest na ko dari sa mga pitsay di ah. Kay arang nang dagka kadyo. Sa uban ni pang gusto na sa uod. Kuwang yung mga ura ni masukang pasungan. Huto na naman ako ala. Hudto na laman lagi ni. Na guys, malag ang mga kapitsa dyan. Nari. Aka. Guys, sama na laman ni hudton si Ja, guys. Apple. Apple pen. Pulpin. Yan na guys, sa gatang pitsay nga gwapa. May gagmay dyan man na pila. Okay. Good. Lapod guys, fresh from our garden, guys. Nanir nagluy ano. Pag maluya guys, na daghanay na nurot. Kaya pag amang kahala, kamatis na bunga na, kada ito. Na guys, ang kamatis, anay kamating bunga. Hala, maka kuha na po tada na, libre na tag panakot. Wow, dana guys. Sana all, ano nga na gulay. Pad. Wow, yummy, yummy. Okay. Good guys. Hindi ka uy. Pagpa. Good guys, sama na yung pangwanang naungan si Jaskuan. Wala. Huwag na. Wala na gagmay. Lagi. Apilunan man gagmay guys. Di apoy amang luy ah. Ang harvest na naman ni tanan kay Guys. Repo na pilunan na mo guys. Kung mautan ni, bahin-bahin na naman ni. Barog siya ng kamatis yung sandig sa okra. Jo, nga nara tukuran na jag kahoy dari. Tukuran na jag kahoy guys nga na kay ron di si jamo panjad si duta. Okay, dapat guys. Rindar eh. Yapod, may kuwaon na ra. Na guys. Kuwaon na lang na mo tanan kay Wala. kuan na ning guwang na sidja. Madaot man si Jamo malabian pod. Udlon. Yun, iniwang noon. Ha? Iniwang. Niwang mo palabian? Niwang day kamo palabian guys. Pastilan, nayaw be. Ano palabi? Eh. Ano guys, sa gatong pichay. Okay na guys. Okay na guys. Yeah. Napapa. Dan na guys, sa gamong pichay. Yummy yummy kazo. Dan na guys, naka-harvest naman sa mga pichay. Ang butan na to pa din. Mag-harvest up. Dan na guys, sa gamong i-harvest nga pichay dia. Manang i-harvest tanan. Manang i-harvest tanan guys, kay ron di pang idlong sa samot. Dadapon mi dia. Palidyan. Buwang na si Ja. Magbugan Ja day. guys, nagbuon naman si Ja. Guys, gikan sa among garden. Wala pa'y pipino, duha ka buok, ang isa kuan, lumatoy. Magbuwang na si Ja siguro na. Ito akazo. First harvest ni naman guys. Sa among mga kanigulay. First harvest. So, na guys, sa test naka-harvest namin. Salamat sa Ginoo. Sabungan na dyan tawag among mga gihag kaning kamutang gulay yun. Mo na siya guys, sa kamang mga pichay, tambak azo bujag. Ada pag among palidya. Oh, amo na ni siyang ipupo guys kay sakto pod mo sila sa ma'am. Lag sila sa Alicia, amo ni ipada ni ma'am. Ro maka kuan nila sa ma'am og fresh nga gulay nga wa dyan na si Jay mga kuan guys, spray. So, healthy jud kato ni mga gulaya guys. Kaya thank you so much Lord kay nami mga grasyang na harvest. Mga Blessing gikan nimo. Yeah, guys, basta magkugi na tay kinugihan, guys, no. Kung nagiingan lihok tao kay aron tabangan ko ikaw. Guys, mato sa akong merkado, guys, kay magtagbo mi nila sa mama to sa merkado. Sila mang merkado dali sa Alicia. Kita kits na to sa merkado, guys. Ana, guys, padung na mis merkado. Yatad ko sa manghod ya. Tapos mga gulay, mga guys. So, palida, pipino, sikwa, o kanang pichay, ang iba dani ma'am sila. Okay. Damas ma'am dari ka sa Alicia. Kita na to, guys, merkado. So, nagda ako gulay. Para nimo. Makapalit og gulay ani. Sudah, nay harvest man kong kuan. Harvest kuan. Baka. Nagda ako gulay, pichay na silang. Ah, okay. Ay, kana fresh pa na. Ah, sikwa, ay palidya, pipino. Guys, diyan ma'am sila, diyan sila sa Alicia. Nuroy may dari sa Alicia, guys. Kapay tigka bakod balay nako. Di ka mo tabako? Kanang giingon ako dito. Ay, pagmaho, kapri. Kapilan. Ang ito yung butang ang pinustos. Ay, lumboy man iyo. Ganahan ka lumboy. Hindi tabak pa gamay ko. Tao makasigod. Ayan, guys. Alam niya ka. Amo ta mi Alicia. Palit ni gulay. Nagul, nangguan si ma'am, namalit dari gulay sa Alicia. Natapay fresh ang ihatag doon ni ma'am. Guys, mamili na si ma'am si Jang ganahan dari mga gulay. Dani, mga utan na ni, dani. Mga gulayan, ma'am. Uy, sipad. Mad. Kami. Kuan ko ana. May buwaran. Ah, may buwan. Yeah, ma'am. Guys, palit si ma'am og gwapong. Oh, nagkuha, uy. Pagkabuok lima. Kana. Oh. Yeah, May avocado, guys. Kilo, lima, lima, lima ako ko dapat. Muna ko ice cream. Kana lami Evergreen na. ni siya. Evergreen, ma'am. Pero sa hinog, ugma. Ang avocado, oh, pastilan. Kana oh, tagsar ro avocado. Ganahan ka avocado ko. Kapila kilo te? 80. 80. Apil. Mami, apil ng planggana. Kaning kulo? Oh, pastilan. Oh. Pataba na laman ng planggana. Amerikano. Ikaw taas. Amerikano. Muna, sandali na nahinog. Mga ng tabok na lang. Dili, dili, dili. Ngita ko kanang wag. Panahan ni ma'am. Oh, lami saging. Lami na pare sa ginamos. Eh, pahalaw na. Wa, dun na siya istri-istri. Mga dagaho kay mo pa may pagbuwa. Ang lami na sa sawag suka. Kapin, sudan. Joke lang. Sugsugan naman ka dun is ma'am. Kuan, Carlan. Milis ma'am mo Carlan, guys. Kami ni sa Pila, Pila kilo day? 16 kilo. Duha lang dai. Sabaw na ako. 42. Okay. Guys, malit sila sa ma'am og suman. Kanang dako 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 cute man kaadto aksi. Guys, sumanag pang malit sila sa ma'am. Bye. See you next time. Next time na pod mula sa Bye, Gwen. Sige. Text lang ta. Ah, sige te. Bye. Thank you, Gwen. Sunod na ko Welcome. kuan na lagi may kuan. Sunod na sila mo balik nga rin, Bana guys. da ito. Amping, amping mo. Sige, bye-bye. Bye-bye.